Ay buntag sa tanan, mga sisters and brothers in Christ. Happy birthday sa tanan. Nga nag-celebrate kita sa atong birthday sa simbahan nga mao ang descent of the Holy Spirit. Atong paghahisgutan karon. Shine, Jesus, shine. Fill this land with Father's glory. Bless, Spirit, bless. Set our hearts in fire. Shine, Jesus, shine. Fill this land with Father glory. Bless, Spirit, bless. Set our hearts on fire. So, atong mabasa sa Buhat 1, verse 1 hangtod sa 4. Unsa may atong mabasa din ha. Sa sinugdanan, gisgutan ko na ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Hesus sukad sa pagsugod sa iyang buluhaton. Hangtod sa adlaw nga siya gibayaw, siya ngadto sa langit sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga pinili niya nga mao ang apostoles. Sulod sa 40 ka adlaw, human siya mamatay, mipakita siya sa kadaghan sa paagi nga nagmatuod nga siya buhi gayud. Siya nakita nila siya og nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw usa kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang akong anggasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti sa ko kaninyo. So atong makita nga si Jesus iyang gisaaran ang iyang mga apostoles nga anggasa nga Espiritu Santo nga nagpagkahuman sa iyang pagkawala hangtod nga gihatagan usab og gahom ang mga apostoles uban sa balaang espiritu. Ug didto naghulat sila sa Jerusalem kay kini mauman ang didto mahinabo. So adunay sign ang balaang espiritu. Atong mabasa diha sa Buhat 2:3 hangtod sa 4 ang kalayo. Ug ato sa mabasa sa Buhat 2:1 hangtod sa 4 ang hangin ug ang dab. Ug ang balaang espiritu mao ang ikatulo nga personas nga mipadayag gikan sa amahan, sa anak, sa espiritu, pero isa lang ka Dios. Ang balang espiritu nagtudlo sa mga pag-ampo sa Apostles' Creed nga anaa sa atong simbahan. Ang kahinungdanon sa balaang espiritu nga mikunsad sa mga apostoles ug ang mga sumusunod ni Kristo uban ni Mama Mary mao ang katumanan sa panaad nga anaa mabasa nato sa Buhat 2:1 hangtod sa 31 nga mi hurus pagkunsad sa Espiritu Santo sa pag-abot sa adlaw sa Pentecost ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit ug kalit lang may hagros gikan sa langit sama sa kusog nga hangin ug milukup kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakita nila daw mga dila sa kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misultig mga nagkalain-laing mga pinulungan sumala sa gisulti kanila sa Espiritu Santo. Dito sa Jerusalem
ni adtong higayuna may mga Hudiyo nga mga reliyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-lain nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug natingala sila pag-ayo kay ang tagsa kamagtotoo nagsulti man sa tagsa-tagsa kapinulungan sumala nga sa mga namati. So, grabe kayo ang balang espiritu, ang gahom sa balang espiritu. O gundo na pagganik yun, gibugal-bugalan pa yun, nga mga hubog. So, daan, gibugal-bugalan ang mga apostoles o mga sumusunod ni Kristo nga sa yuhang na hubog, alas 9 pa, nangahubog lang na sila. So dito, ato ka nang makita ug mabasa sa 2:1 hangtod sa 31 nga ang Pentecost nagikan sa usa ka Jewish nga pista sa pag-ani ug gitawag og Shabbat. Sa ulo ang mga apostoles niini kapistahan sa balang espiritu ug gikunsad kanila. Ug dinha pagkunsad sa Espiritu Santo, si Pedro miwali ug nakita niwali siya yang gisultian nga ang mahitungod sa kamatuoran sa Dios. O ang mga pinulungan nga tuwa dito mo ang Parthia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asya, naapil ang Asya. Salamat sa Dios kay dunay taga-Asya nga nakakita o ni atong tungura sa pagkunsad sa balaang espiritu. O Phrygia, Pompilia, Ehipto, Libya nga duol sa Cyrene, Roma, mga Hudiyo o dili mga Hudiyo nakabig sa tinuuhan ang Krita o ang Arabia. So sa pagkunsad sa balang espiritu, daghang nakabig sila. Ug mao kini ang atong birthday sa atong simbahan. Ug dinhi usab nagsugod ang mission sa simbahan. So ang role sa Holy Spirit mao nga maoy mo dikta o mosulti sa atong kasing-kasing ug sa huna-huna sa tao. Nga makita nato nga kita makasasala ug nagkinahanglan kitag Dios nga maayo. Nga anaa moabot ang adlaw sa paghukom ug maluwas kita ug luwason kita sa balaang Espiritu Santo. So, mga kaigsuunan ko ni Kristo, ang Pentecost Day mao kini ang 50 ka adlaw. Ang pasabot ni ini 50 days nga dinhi nagsugod o ang birthday na himugso ang simbahan kay dinhi na maisugon ang mga apostoles nga nagsangyaw batok o sa kamatuoran alang sa gingharian sa Dios. Maisugon kaayo si Pedro ug ang tanang mga apostoles dinhi nagsugod sila, nagkatag sila ug andam silang magpakamatay. Kay sa unang panahon kung magsangyaw ka, patyon. Ang mga apostoles ipangpatay. Si Pedro gipatay kana siya nga gituwad. Ang gilansang sa krus ug gituwad siya. So mga kaigsunan ko ni Kristo, karong panahon na dili na tagsa na lang ang patyon. Dili na to malilong nga aduna usay mga nahimo natong santos kay gimarter sila. Pero sa una, majority nila patyon gyud sila kung magsangyaw sila mahitungod sa Dios. O magpasalamat ganita karon nga ang tanang mga magsasangyaw o ang nagmission dili na patyon sa pinaagi sa paghunos sa kinabuhi kundi paghunos sa pagdaot sa atong kinabuhi pinaagi sa chismis nga maingon siging sangyaw pero wa maotro. So ang balaang espiritu maoy mo dikta kanato, maoy mo palig-on kanato ug maoy mo dasig kanato sa pagsangyaw, ilabi na sa pag-ampo. So, sa sunod na topic, atong
pagahisgutan ang bunga sa Espiritu Santo ug ang gift of the Holy Spirit nga nabupo usab kini kanato diha sa atong pagdawat sa bunyag. Panahon nga nabunyagan kita, nga nahimo usab kitang sumusunod ni Kristo. May buntag ug daghan kayong salamat.